ga-communicate o ga-care pagihapon si ex sa ako Bisan, naa na siya'y pamilya. Maayong adlaw kanimo DJ Sam ug sa imong tigpaminaw ug tigtan-aw ning imong programa. Paki-hide na lang ko sa akong identidad. Usa ko sa tigpaminawana sa imong programa. Maog nahagip kong magpada sa akong istorya. Usa di ko kaminyo DJ Sam. 17 years na mi nga minyo sa kuang bana. Malipayon man ang among pamilya. Ug duna nami duha ka mga anak. Usa ka nurse ang akong bana DJ Sam sa usa pod ka government hospital. Ako, teacher pod ko sa DepEd. Kini akong i-share nga istorya bahin sa ako ang ex-boyfriend ako DJ Sam nga tawgo na lang natog Ellie. Uyab mi ni adtong high school pa lang. Pero humana sa amo ang high school graduation, wa na mi communication. Wa may cellphone pa ni adtong nga time. Uso pa gani ang keypad atong panahon na DJ Sam. Wa mi nagbulag ni Ellie ha. Sadyang wa lang gid mi communication. Ni adto kog Davao DJ Sam sa akong uyuan. Wa ko magdahom nga silingan day sila ni Ellie. Human man gud sa graduation DJ Sam. Namalhin sila si Ellie og puyo sa Davao. Nagkita mig usab ug lipay kay ko ato nga time. Uban mig laag-laag bisag asa, mag-jogging sa plaza. Happy kaayo mi DJ Sam nga mag-uban ni Ellie. Pero dihang naibahuan sa iyang mama DJ Sam nga doon na mi relasyon duha. Gistorya ko sa iyang mama. Ingon pa siya, di daw niya paminyuon pa ang iyang anak. Actually DJ Sam, arangan ang ilang pamilya kay pamilya man sila og mga seaman. Mao to nakipagbuwag ko niya. Berti na akong hilak DJ Sam. Gihilakan yun ako siyag taman. Niuli ko sa amoa sa probinsya. Tapos nagpadayon ko sa college. Wa na gyud ko'y balita DJ Sam kung naunsa na si Ellie. Asa na ba siya? Hangtod nga nakahuman na lang kog eskwela. Tapos nakatrabaho na lang ko ug naminyo na lang pod ko sa ako ang bana karon. Last year lang DJ Sam, gi-search na ko ang classmate nga babae, si Joanne. Dugay na pod kaayo mingwa gakita anak niya DJ Sam ug dugay ra pod kaayo nako siya nga gipangita sa Facebook. Classmate na ako siya ni adtong high school pa. Siya gyud ang hinungdan nganong nagkauyab mi sa akong ex nga si Ellie. Pagkakita na ako sa iya sa Facebook no, gi-message dahil na ako siya. Nangumusta ko niya ug tuan na di ay siya New Zealand karon. Happy kay siya didto, kauban na pod ang iyang pamilya. Happy pod ko para sa iya DJ Sam. Labi na kay nabalik na ang among communication duha. Hangtod gipangutana ko ni Jo DJ Sam. Nakahinumdum pa ba daw kong Ellie? Oo naman. Si Ellie nga ako ang ex niya tong high school. Di gid ko makalimot sa iya DJ Sam. Mauna ang akong istorya kay Joanne. Ana pa siya DJ Sam. Dugay na daw kong gipangita ni Ellie. Nangutana pod kog balik sa iya nganong pangitaon man daw ko niya. Giingnan ko ni Joanne DJ Sam kung pwede ba daw nga ihatag daw niya ngadto kang Ellie ang ako ang Facebook. Mao to, ningon pod ko nga oo. Dugang pa ni Joanne DJ Sam malipay gid daw to si Ellie kung hatagan niya sa ako ang Facebook account. Og tungod ni ato DJ Sam ga-communicate na pod migbalik ni Ellie. Nangumusta siya nako og ako sab nangumusta pod ko niya. Usa na di ay siya kasiman. Og nagminyo na pod siya. Naana pod siya ay anak isa DJ Sam og naa sila sa Davao na muyo. Ang tinuod ana DJ Sam, dugay daw niyang gipakaslan ang iyang asawa karon. Kay gipangita pa daw ko niya. Basit daw wa pa ko naminyo ug ako daw ang gusto niyang minyuan. Speechless ko sa iyang giingon DJ Sam. Wa ko magdahom, nga gipangita gyud ay ko niya. Ug love pa ko niya. Actually kay baw siya ug asa ang among balay, pero pag adto daw niya DJ Sam wa nami didto. Namali naman gud mig puyo sa amo ang probinsya DJ Sam. Karon naga-communicate mig balik ni Ellie. Nagapangumusta siya sa ako everyday. Kung nagkaon na ba daw ko, mag-amping daw ko pirmi. Kumusta akong trabaho, kumusta akong adlaw.
Sige gid pud na siyag update sa ako adlaw-adlaw DJ Sam. Ug naga-share pud siya sa iyang problema bahin sa iyang asawa. Gina-care gyapon ko niya DJ Sam. Bisan naa nami tagsa-tagsa ka pamilya. Miss na daw kaayo ko niya. Pero akong pangutana DJ Sam. Cheating man gihapon ni among gihimo, di ba? Kay ako amang gina-delete ang amo ang messages. Mahadlo ko basin mabasahan unya sa ako ang bana ang among mga chats. Maunang mangayok og tambag sa imong mga followers o viewers a DJ Sam. Ako nang basahon tanan sa comment section. Dagang salamat kaayo ug more power sa imong programa. Imong sender o follower DJ Sam, Maris.